Talks. Bernie B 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 Talks. Kung nakay-problema, ayaw kataha o ikaw na. Dili ka mabot, makulitan ta. Mga trending nga balita ug mga chika. Ang programa nga walay politika, puro ra katawa. Bernie B Talks. Bernie B Talks. Paborito sa tanan. Bernie B Talks. Bernie B Tamong kabonding sa kahanginan. Namino mo sa Radyo Lampornas 95.7 Mellow Touch. Kauban si Konsehal Bernie Bitok-Bitok, Master Poppy para sa programang Bernie Bitok. All the way to Alas Giz and Tacnas Gabi Dinhilang sa 95.7 Radyo Lampornas. Morning. Monday to Friday ni siya. Monday to Friday, 8 to 10 p.m. Pag walay mga problema, always present. Darkspire, Batman ko, mayong ano mo rin, mayong gabi. Ryan Macas and mga low-profile boys, mga naminaw karoon. Ang grupo nga, wish na ko, tana, ma-member ko ka ng low-profile boys. Sige, sige kag ingon nga, ma-wish na ako nga ma-member. Kami po, nga no, magina siyang ga-apil-apil, magina siya sa amo. Ano ba, gi-discriminate ka na mo sa una, sus karon wala na, di na ka makabot ba eh. Da lagi. Kinsay laos karon, ano din? Kinsay laos, ha? Grabe ba, idol kinako ba, idol kinako low-profile dancers. Kuya kay manayaw, mga igala, dagang kay fans. Kami kay amo na lang agion sa kanta nga sikat para buragdagan mi fans. Ka-establish man good, pero kung dungan pa tato tukod po dito kay naman ka sa kuan corpus. Di man. May mga Don Mar pa ka. Ang style pag ginamo sa una para musika among sayaw ka lang yung medyo maka-attract daan warang. Ay. Ano na inyo? Ano dad chili tat pa. Chili cha-cha. Chili cha-cha. Danso chili cha-cha. Danso chili cha. Danso chili. Gana pag-abot sa amo ba? Unsa man na nga music. Uy, ano din yun. Uy, nay something ana Max. Ano ko? Max. Nay mga lain dia nga music dia nga kuan dia. Yay. Abulo man na sila kung unsa gi pinaka-choy-choy sa kuan. Juanito, sayaw biya po ni sa Juanito. Banda dudes. Ako man yan ng banda sa kanang kuan ba? Drum and bugle ba ni siya? Juanito. Si Mamos siya wala lagi mo gahapon. No? Karong pa siya ni-react nga nang wala ta kagahapon. Nami kuan equally important event. Equally important. Si Juanito rock and roll na siya, still na niya. Tapos mga banda na niya. Kuyaw na siya kay sikat na siya kay sikat ba nang basta naka sa banda ba? Kanang drum and bugle ba, no? Kuan man na iya ka naman dito nga mga era sa katong 'Cause I'm trying to forget. Emo. Mga Emo iya ana mga chemical romance ba? Tama. Dapat ko ikanta na, wala mo ikanta dre. Sa man akong di mo din ni MOR dagang kay kanta. Wala na, turnover na sa Manila. Wala na lagi turnover na di. Ban major, kuyaw kayo. Tanan mga majority ni agi sa iyang mga kamot. Matik. Sa una nakauyab ko sa una sa Lying School or dili pa ko dito nga mga agoy pa ko. Kauyab ko sa una ganang murag ban majority ba ta murag mo'y leader asikat kay ko brad. Leader po ka? Dili nanguyab lang. Ay nanguyab. So, di ba dagan may mutanan na kay sexy ba kay na sila tapos kasi di uyab dia tapos taga-Line School man ko. To. Muna yung uyab at kuyaw boss. Ang dimples din dia pinakita rin na dia. Agree. Akong misis crush ng bayan band mother. Kanang majority ba mother? So siya ang pinaka-head.
Siya ang pinaka-head, siya ang Kuya, pinaka-paa, katong kuya. mga panahon. Pero wala pa mi nag-ilat. Tama, Brad. Kay mo man ay mga paborito ngayon mo ng mga head sa band majority ka ng mga puti. Yun ba? Kuya, kuya. Sexy pa kayo sa tanan nga, wala pa yung lakra sa mga bilbil. Wapay pakay, mamords pa, wapay pakay. Hamis, basta nang hamis. Murag, dagan kay galaway daw. Basta munang katong sa piyesta, paglibot-libot na mo, murag grabe iyang memories. Sikat kay ka na, bay. Sikat kay ka na, bay. Nagalibot-libot. Sikat kay ka basta nga na. Grabe. Ito na, simulan na natin ang alamat. Ang atong letter sender karon, usa ka babayi. O ganiya na ang iyahang love story. Dear Honorable Councilor Bernie and Master Fufay, mayong adlaw kaninyong duha. Nanach-o. Tanan kamo tanan. Nanach-o. Nanginahanglan gyud ko og tambag tungod sa akong sitwasyon. Ako di ay si Joanne. Basta mga Joanne na pangalan mo, yung mga gwapa gigana mga kanang mga Ana or Joanne. Sa atong nga generation na, di ba? Mga ako si Asawa Joanne. ni Joe Romantico. Joanne ba? Joanne. Ako si Joanne. Bago lang naminyo sa akong bana nga si Bobords. Pagka ng mga pangalan mga Bobords, medyo tambay gamay, pero educated. Barangana. Mga bugoy-bugoy. Bugoy-bugoy, pero naka-eskwelahan na ba? Bara pag parokya ni Edgar, pero UP Diliman. Ano ba ito? Newlyweds pa mi, og sa sinugdanan, malipayon kayo mi puno og gugma. Yeah. Anagi dapat, basta bagong minyo, puno ginagugma dapat. Siya nagtrabaho as a sales agent. Nako, ito na naman tayo sa sales. O usa ka adlaw, nabantayan nako nga murag na siya gikabalakan. Ako siya gias kung unsay problema, pero ingon siya nga okay ra daw siya. Pero kabalo ko nga naagyud siya giatubang nga wala niya gisulti nako. Paglabay sa usa ka buwan, nakadawat kog chat gikan sa usa ka dami account. Familiar. Nga nag-ingon nga akong bana nag-cheat nako. Ayan na. So fake ni dami account ni. Medyo na ni sumbong nga gala. Mo gini mga linya sa namin nga. Yung mo nguya manggang nga mga isawa, ngano mo sumbong day ka. Yan. Wala ko mutuo kay salig ko niya. Pero sa akong kabalaka, gikonfront na ko siya og didto nihilak siya og nisulti sa tinuod. Nako, eto. Gi-confront sa likod. Gi-confront. Dili. Conback ang tawag na mga igala. Conback din ang tawag din. Nisulti siya sa tinuod, nihilak siya, huhubel. Daddy, what's that? Nihilak, huhuhu. Sa ilang outing, naitabo ang diliangay may tabo sa iyang office mate. Kaya lagi mga out. Kasi yun team building siguro team building. Munang katong pag team building na to, uban gyud ang partner, di ba? Uban gyud ang partner. Sa ilang outing naitabo ang diliangay may tabo sa iyang office mate. Og karon, buntis na ang babae. Disgrasya. Pugnan mga igala. Bugnaw siguro to nga. Pero ang iyang office mate, wala nag-interfere sa among relasyon. Understanding.
Sa spelling sa interfere diya. Niyang gingon. Anong, musulod ka sa kahadlok ba? Interfere. Nahadlok ka mo sulod? Hadlok ka interfere. Ang iyang office mate wala nag-interfere sa among relasyon. Ay, ano sila dapit? Okay ni okay ni nga klase nga office mate. Okay ni siya. Nibiya ra siya ug wala nay plano nga disturbohon mi. Ay, okay nga office mate. Asa man ni siya dapit? Dili kay gasto. At least understanding. Pero Ang akong pangutana, Councilor Bernie og Master Poppy, should I forgive him? Despite everything, naglibog ko kung dapat ba nako siya pasayloon o ipadayon ang among relasyon. Sige siyag hilak, nasayop lagi daw siya. Di po niya gusto nga magbulag mi. Dili ko gusto magdesisyon nga magbasol ko sa ulahi. Unsay inyong mahatag nga tambag kanako. Daghang salamat sa inyong oras ug tabang. Sincerely, Joanne. Mao na ni Ron. Be, unsay kanta nato be? Para sa ang kanta mo ka ng kuan. Please release me, let me go. Decisions. Kana. Deciding. Paano na? Kana ka ba? Paano na? Kanina lang kang sometimes when we touch. I'm a liar. Yeah, I'm a liar. Goodbye, girl. Goodbye, girl. Goodbye. Kanina lang. Bakit pa ba? David Pomeranz, If You Walk Away. O say tambag ninyo sa among pagbalik, ha? Naminaw mo sa Radyo Lampornas 95.7 sa programang Bernie B Talks. Naminaw mo sa Radyo Lampornas 95.7 sa inyong mga radyo, 0917-328-1392 ang atong cellphone number. Katong gusto mo tanaw sa live me sa playback.tv. And stay put lang ng mga taga-Radyo Lampornas diha. Kung wala mo'y internet, sige lang. Naapa ang Radyo Lampornas para sa inyo. 95.7. Yeah. The Pillow Touch. Ana si Juan ba, Cassandra, nganong mga babae man pirmi na issue. Uy, na simple naman untang solusyon. Ikipi rin na inyong mga paa. Tanay nga nara ka sa'yo, no? Gipantihan, gipantalunan, gitabunan, pero unta na, i-wish, ingana ra ka sa'yo na mo solve og kuan kaning og problema. Murarag, pwede ra i-add to cart ba ang solusyon? Kabalo ka, kulban, gikuan na ba nga labi na ako nga na ako'y daughter? Na ako'y mga anak nga babae? Kuyawan ko eh. Ilan daddy pa nga mantas na kayo ni, di kabalo na gito sa mga linya, pero di mo nato ni mapasa sa ilang nga basta yung hanigay nga linya, ayaw gito. Ano ba? Hadlok na ba eh? Di ba? Saan mo na duwabe na kong mga babae nga anak ha? Saan mo na nga saan mo pagsulti sa ilaha nga up or saan mo pag nga anak kana up na red flag na kana nga klase nga na linya red flag na ha? Ako sa akong tanaw so kung ako bitaw may imong papa murag dani ko dapit sa kanang magtanaw og salida. Then i-post din ako. Kita kaan ng lalaki, di ba? Ni kuan man na siya. Unsa may inyong makita na kung yan na mahitabo na sa inyo, unsa may inyong reaction? Wala pa nimo gipatiwas ang salida, then imo ding i-process sa ila ba. Labi na kung ako mahilig magigog salida, kabalo na kas outcome ato. Before na mo natanaw, ako na to na kita. Iyan na nga pamaagi ba nga mura siya educational pud siya. Okay. Nga ikaw ang nagtudlo. Maapektahan gyud ko bay sa mga love life sa akong anak bay?
Si Rayber, si Rayber, bago lang, di ba, first time niya naka-girlfriend, di ba? Tapos, na-bad trip pag yung ko, kaya bang, may sayo pa kong anak. So, ano man, pagbulak man tong girl. Supportive pa mi as a family, wa pa mo sila pagbawa. Ana, bitaw? Tapos, nakita pa gina ko nga na-hurt ang akong anak, bay, kalabang ni, lainas akong feeling, uy, kalabang, dili gini ka, bay, kanang, wag kay mabuhat, Control. Wag kay control. Wag kay sa kung saan nimo, imo go ng anak. Imo ng anak, but yan ang feelings, dili automatic nga kung sa imong dapat buhaton, automatic iyan ang i-adapt. Kay lahi mo personality. Pwede sa imo ha kung ang imong personality pareha kita mo gina kung gibuhat dapat. Ta dili ba bisa kung saan nimo, each one of us unique gyud tabay nga individual bay. So dili tanan, pwede ra ka makapick og some learnings sa imong own style. But dili gid pwede 100% nga unsa imong gibuhat, it's perfect yung kaayo nga 100% pod sa tao nga imong gignan or labi na sa imong anak nga na ba. Grabe lain na sa akong feeling gidatoy nga labang abi na ako ray makafeel sa una og broken hearted ko kay tungod kay wa ko'y kwarta sa una, di ko ka-afford. Kanabi nga na abi na ko ingana tanan ba but kato akong anak bay gisuportaan taganog kon para broken hearted mong gyapon siya bay. Nalalaki galing to. Lalaki galing to. Unsa nalag kanisa akong mga babae nga anak. Oh my God. Dapat magunos dili ka kay dili biya gyud na imong life kung makialam na pug ka ikaw na kung musumbag atong lalaki kung unsa may gihimo. Dili na ko sumbagon, hiluan lang dili. Murag kuan na gyud na siya. Off na kaayo dili siya kuan sa katilingban pod mapriso siguro karon sa baka. Tama ko gabay kanang dili brad di ko masakitan anang mga mga bashing may ana bro naanad na ko pero kung anak nimo bay lahi rabay ang feelings Ginoo. Mugawas gyud ang atong pagka-protective mo lagi. Pero kailangan imo man ang journey dili maka perfect nga parent so kabalo na ka nga di pugka in control kita man tanan kinsa may in control kay kabalo na biya ka basta controlling nga parents kabalo naman kana lagi dili kaayo effective ng controlling sobra ra kaayo ikuan lang nimo tamtaman lang gyud nya imo siyang i-encourage nga kuan gyud sa man nimo kabalo ka liwa katawan lang to ba kay nihilak po si Lingling na naginilakay na nung sila tanan noon wala kay control ba all you have to do is just to listen lang gid to him. Okay ra ka, sa may mong gusto or ana lang yung ka. Lamang ka kay something i-advise, pero again, dili pa man gumuparya og level sa pangunauna, lahi po ninyong age. First time ito niya ma-experience. Sometimes makaingon sa kaba nga, kailangan yun niya siya siguro i-experience. Hanap ito? Makulbaan ba ka karon sa mga batanon karon bro, dagan bi kayo magkuan. Abi nilag mo na gyud to tapos pag broken hearted ki daghan na din kay mga magbigti si Simba ko. Unya makuyawan pag yung kay lahi na pagyud ang mga kwatanunan karon nga abi ni mo gi-expect lahi na day ilang style karon lahi na day ilang problema. Tinod ka. Anyway, sabi ni Kasanda tungod sa atong love story nga dagay kay tabo sa mga outing. So pasayloaon niya suspended na sa tanan klaseng outing in any shape or form. Muna iyang advice kang Joanna. Sige, pasayloa siya pero suspended na. Suspended na gid siya makalakaw. Tama. Well, wala naman sa Jeka Bilingan lugar nga murag na wala man gipa kon sa iya pero namo gyud problema na ba dito sa unahan kay maguna-una mo gunang lalaki nga naagyapon iya gyapon to. Correct. Tama. Naagid gyapon na something syempre sa pagkalalaki pa ka gusto biya gyud ka nga lalaki gyud ka nga sakto dili ka katong lalaki nga dili mo kuan sa responsibilities ana kay makasakit biya na sa ato pod. Okay, so balikan na tong story. Minyo sila bago silang minyo newlywed malipayon tapos tingala siya medyo bother niyang husband and mo din to nga nag-chat dami account na naingon nga ma'am, siguro ano siya, ma'am, bantay mong ba na ma'am kay medyo naigibot ni Di Mayo. Sometimes ba, mo ba na usay pa ng burag nindot po nga tabang, kalabang na kay office mate ba nga, kabalo ka nga, di naman gini maayo lang gabuhaton. Okay sabi na nga bahalag mabulabog, pero at least ba, ma-end na ba? Okay sabi na nga dami account or mag-like number.
Mag-message Lagi. dayon. Tapos Pero moto pila ka bulan nakadawat sa chat gikan sa dami account nag-ingon nga nag-cheat tapos pag confront niya nihilak ang iyahang bana confirm na naitabo sa office mate ang nakapait pag yun naboros pag yun. Ang nakakuha lang ani nga storya kay ang office mate wala nag-interfere sa relasyon. So minto si kabalo na daan ang babae nga minyo na, ni sayop nila. sayop nila. So nibiya lang siya, wala na plano magdisturbo. Baka as of today, dili pa siya mo-disturbo. Pero eventually, kung tinuod yun nga anak yun niya, mubalik ra ba yun na. So, ang pangutalan niya, mapasaylo ba niya, kay hilak ang laki, di siya gusto makipagbulag. Niamin man siya nga sayop na ko to, wala mo na kontrol mong selves, ana magiging mga linya dayon. Ikaw ra gyud po nangakuha. So, unsa man, iya daw pasayloon or dili. As of today, murag, medyo okay pa siya kay wala nakipagbulabog ang iyang naburusan. Nilakaw lang, nibiya lang. So, parang nilaylo gamay. Pero, kung tinood yun to nga iya, basig dili po to imo, malang ningana siya. Pero, kung tinood magito nga iya to, mag-expect yun ka nga anytime, pag manganak na, or mabalik to, magsinamok yun to siya balik. O mag-ampo lang ka nga dato to siya, or di siya mangayo o mga sustinto. Iko lang magpakita nga ipaila-ila kin siyang papa. Nako'y friend nga na, Brad, nga, wala din nagsinamok, Brad, naburusan niya, walang sinamok po ng babae. Basta sa kabalo karon kung siya na itsura sa, pero mo lagi, wala kabalo anytime or sabay, kuan lagi na mo abot. So, sincere man kayong pagkuan, hilak, gusto, huwag din makipagbalik. So, iya ba daw i-forgive? Major ni nga sala, kanimay nga ni makasala, nakaboros, major niya. Dili ni basta-basta lang ang relasyon. Nangutan na, minyo ba daw sila? O minyo. Bagong minyo galing. Bagong minyo. Minyo, if not, better leave. If dili ni mo kaya, you have to accept the situation pati ang bata. Damay na ka sa pag-support sa bata. If na-accept na nimo, never na nimo dapat isumbat in the future ang sitwasyon kay in the first place, i-accept nimo siya. Think about the future, dili lang kay mo yes na lang ka kay gugmaan kayo ka. Hala, pamilyar lagi na story. Huy! Kang kinsa. Plan B, ipa-DNA test ang bata, basin feeling lang kayo siya, baog day siya. Kuan, medyo nakarelate ni siya kay kuan, ang iyang ex. Ang iyang ex na buros o office mate. Amo ba? Nga na bang story? Muna. So, gibiyaan niya, kay di man sila minyo, okay ra biyaan. Kay nakita ba niya si Pupi? Tanawa, di ba, nindot kayo imong napari, sinuon, dili ka pasakitan. Hilot-hilot, pagyug ka. Wow. Alam mo, pag ingana, yun, pag nakasala, major magid na, ganahan ko itong yun ni Nancy nga, if ever, gi-accept ni mo ang fact, wala magina, di na magina ito na mabalik, naboros na magyud na magina sila anak. So, kung imo galing kung imo na siyang nadawat, ayaw isumbat balik. Doon na gyapon sa imo balik-balik yun na kay kuan, pero dapat i-accept na nimo nga if ever mabot na nga time mo balik ang bata, mangayo og sustento, support, apil lang yun ka sa kuan dia. Mo support sa bata, tinood yun na siya mga igala. Diya pud masukod ang imong gugma sa mga lalaki. Mao pud diha pud ka, I mean, good man na sa imo, parang sa imong tanaw basin tanga ka, basin nga dili na tanga. It's your credibility ang nakasalalay ana ang imong imong dignidad ba nga. Grabe day kay ka mo love, grabe day ka mo forgive, kana muna siya imong una-unaon, dili ang katong gansi bako ani. Because love is kanang pagansihay ning love. Kung dagan ka gansi, that means you're loving too much. Ano ba? As much as you can. Mas dagan ka gansi, yung ka nga, murag ako may gansi sa among kwan, that means ikaw ang galab o grabe gyud og tarong or something yan na. So okay ra na. Be proud of that lugar ba instead of yung ka nga kaning lain man kaayo nga kuan hayay kay siya nga na bitaw nga mga. Pero sa bagay bay tungod kay minyo mangod mo ginang usa sa makahatag uban ba murag kaysa magtuloy-tuloy na gid pagbulag pero sa ngalan nga minyo mo nang napagi mas dako ang percentage nga di na lang magbulag
Mo nang dili gyud tagyapon anang kuan divorce. Dili Kaya gyud. kung ingana ka easy ra pagbulag divorce, dali nagkikipagsulti. Di ay nakasala ka. Bulag na. Wala na kuan chance Bisan gani og kanang pinaka real cause nganong mag-divorce, for example kanang battered wife o kanang may anak. Bisan og ingana bitaw kung imong buto na unaon ba, ang lalaki mo'y nagproblema sa iyang bugat sa iyang kamot, so na tawag ana. Kanang dali ra kay siya makasumbag, dali ra kay siya makuan. Actually, kailangan pa na niya i-grow up pa na niya ang i-overcome pa na niya yung nga dali ra kay siya masuko, mo bitong naay anger management. So sa ato lang dili ta uso karon sa mga psychiatrists o mga psychologists kay para sa ato kung magpaingana kay murag buang-buang na. Tama. Sakto. Which is kung imong tanawon ang sa foreign nga mga countries, importante siya sa kanang couple, importante siya sa mga kon kay makabuang biya ng gugma. So kailangan mo sulod jud ka ana niya, mangutana ka sa expert nganong ingani akong na feel, how to overcome unsay mga pangkanon ako para makatabang, para makatulog ko kanang ingana. So para sa ato di pa ma-accepted dali sa Pilipinas ang kanang mga psychologists o psychiatrist. Lain mo bang imong tag buang din ang kuan ba? Pag matong ka psychiatrist, buang dayon. Pwede na mo na itong story. Ito, sir ba kay ganan dito mga yung advice sa ito mga friend nga labaw pong walay love life. Mayra mo storya kay naman dito sa imo. Mayra kayo comfort naman dito yo. Mo say na one time the earth nga kanya kong eldest si Rusty. Bro na naman sila mga di ba mga kuan na ba ni sa ato pa ni nga age ron sa una kuan na ni siya. Supposed to be bro second year college na ni siya. Pero kuan pa man na may junior high o senior high, di ba? So say na may mga love life nga problema, gaaway ilang mga classmate, tapos mo din siya, mag-advise siya. Kadugay bro mag-away mo nga advice yung mata, murasan mo kore ka. Murasan mo kuan ha, murasan mo kore ka, murasan mo na love life ha, wa pa mo nakaranas. I'm sure diyan sa mga stories. So kay daddy. Sa internet man naman gyud na mga movies so diha nilang ginabase ang kuan pero walay maayong tao ba pag ikaw na mismo og kuan lisod ka sa imong utok Talabi ikaw lagi mo wa naka-feel tanaka sa layo ra ka nga picture dali ra kay nimo makasulti maka-judge pero lahi ra gyud tong ingana ba. Pero diba? I think kung sincere sa bagay minyo naman sa gyud mo I think ang dako gyapon ng percentage di sa gyud mo magbulag. I-fix yun ninyo na okay, dawat makanimo lang so dawaton po nimo kamatuoran gimo naman gidawat so motong gimo po nato nga dawata po ng kamatuoran nga puan na gid siya na nagid siya anak so prepare na po ka nga anytime na imo balik pwede karon wala pa nagsinamog but anytime na imo balik mangayog suporta or na ikuan ana andaman na imong kaugalingon daan ha. Huwag na tayong ganon. Tapos, dili na nimo siya ipa-appeal sa mga kuan, mga family sa mga kuan. Mga outing. Or uba na kasal. Mula gini problema, kita sa mga laki, once po makasala, ta? Tayong ka major, ayun na mo pag-expect nga gaya ng dati paghihapon. Or, kung di man galing mo hatag og rules inyong mga wives, kamo na mismo, kung gusto gin mo nga mag-initiate na ka. Initiate na kadaan. Ay na. Uban na pero I'm sure kung ang lalaki medyo kuan gyud kaayo grabe pud siya ka labi na ang iyang form sa trabaho or attractive pug kay siya sa uban mga babae duolon nun. I'm sure naagya po na yung mga kuan. You're describing me. Mo gani nga naamon gud gyapoy time nga syempre makakita mo gud gyapon ka ato di ba naamon gyapoy man tan-aw gyapon mo tan-aw mo kay tani jam kay medyo seksihan gud gyapon tani jam pag ano kung gyapon si Jan di ba appreciate na to ba pero ana ba yan nabi atay times pud nga mag-inom magkankuan pud mo di agin na times nga dili ka control sa imong self mga Christmas party hey tananay mga hubog tanay hubog nga gapanghalok na ra ba. Pero I'm sure makasabot ka sa ako kung makalikay ka, pwede gyud ka mulikay. Naagi sa banggod nga dili ta mulikay kay murag naagi sa atong mind ba gina-feed gyud na atong mind ba nga murag sige lang
Ba? Ano ba? Pero tama ka Statement ba, ba? no? Sa looy, no? Looy ang mga babae sa nung mo na naon. Ano, Kay, gidloy ka. tama ka ng burabag. Kung may tabo, ang maburos ang babae. Walay mawala sa lalaki, di siya maburos, di siya magdala. Ikaduha, kung ang lalaki mo'y nakapang chicks, sikat kayo ang dating, kay gwapo kayo, kay nakapang chicks. Ang babae, nadunggan ni mo, nangabit, tanay mo siyang kabit, mo degrade ang iyahang value, barag lahi ang kuan ba? So, gansi perminti. Kaya kamo mga girls, ha? Huwag ganun. Kung kutob sa kuan, larga. Tutugin mo sa katong kuan. Larga. Kung kutob sa kuan nga kanang, kutob sa kanang pagtanaw ninyo nga kanang kani nindot ni walay sabit, larga. Pero pagtanaw sa ninyo nga, apiki yun ni, grabe siya, barag, di na gilugar yung ka kay tsuraan, kay gilugar kay makita nga na mas, diya nga walay kabilinggan, ano ba? Ambot ba sa labay tambal nga kuan para pang shield sa mga flowery words sa mga chick boy. Samok sabihin sila. Mo lagi nga si wifey nako single man siya di hawa gid siya kay dili gid na pwede kay napa siya chance nga mohawa anang niabot na biya siya sa punto nga gusto na siya nga sige balag nakaanak mo sige magkuan ra gyapon ta ana siya nanay hunahuna kay because of fear man gud na siya nga walay mo kuan sa ako masalo sa yeah tama kana sakto ni Carp sakto ni ka nay usay inganang ilang feeling nga wala tungod kay nanay tabo sa ako nanay ko tapos feeling ako baka wala na lain mo salo sa ako wala na din tama ka kasagara ingana sa nangunahon sa kasagara babae no come on karon pa nga okay man kayo maybe sa una ako I would say siguro mga 90s nga murag kuan gyud kay pero karon kaya na pinakasakit o pinakalisod kayo ni nga problema para sa bahay. Especially kung minyo na mo kay wala biya kay choice, minyo na mo. Pwede sad, sakto sad. Tanawa, duha ka gansi. Katong naburusan, gansi. Kay bisa kung saon niya, bisa pagkalimtan niya, pero na may remembrance na may anak. So gansi, siya magpadako anak karon. Katupong current, ang legal, ang wife, sakit kay naitabo, nasakitan siya, kung pwede pa lang siya makipagbulag, pero wasay choice kay minyo man sila. Sakto sab. That is why dako kaayo og kanang amino na nato mga lalaki bang kita-kita ra magud gyapon ang nagtolerate sa atong self nga mahitabo ni. Mo gina ako nakita pa sa una high school pa ko nga lahi gid ko dapat nga lalaki nag-ana nagid ko sa akong self lahi ko. But abot sa MOR na yung mga temptation gid ba nga kabalo ka nga noon sa akong mindset na din ato ko nga kung sige na akong resist ang akong self nga dili ko mo experience ang mga ani kay lahi ko nga lalaki unsa ano pagkasabot aning mga ani pod pag moabot ang panahon nga kanang basin makurat ko ba ana so anak ko nga ako gud gyapon gyampo sa giingon pa balag kuan pero gyampo na ko nga Lord atay ko 1 year ma-experience na ko mga gyampo gyapon peculiar as it sounds medyo crazy kay siya nga kuan pero akong giingon nga hatagi ko mga experience Lord nga may ana ba ay lang ko ipaabot gyud sa kanang di na gyud maatras. Yeah. Kabalo ka ako sad di man po ni panghinlo gyapon no. Ako sad bay ako ang lalaki bay nga naigi kahadlok bay. Kana bang kahadlok ko ganang makonsensya gyud ko bay. Muto nga time nga sa grabe. Kabalo begin mo pick ni Bernie bitok-bitok yun sa Ginoo ko. Wala lang ako gisulti tanang galingling. Katorang na ebidensya. Di ba sa amo pwede raman nga karon 1 ka oras 2 ka oras nag-ilad diretso na dayon? Oo. Di ba? Ikaw kay medyo dili ko bay dili pwede sa ko kanang murag kanang ako dili di panginlo pero sa ko kana bang nagi feelings bitaw kanang murag kuan bitaw nang dugay gyud kay ba tapos preto bay ako actually ako ginan si Lingling di ba katong naitabo sa ko dili pa ba may minyo ni Lingling pwede na ba gyud ako mo decide do nga dili na ko dili na lang ta magpadayon ani kay pwede man gyud pero bay kanang may galing ako magunaw na sige ba dili akong ginawi ang things ba katong dili pa ko Bernie bitok-bitok katong yagit pa kay si Janti pa ka dun dili pa ka ilado wala pa ka si Lingling bay nana diha bay sa imong kiliran she was there
Kaning mga bag-o nga tungod lang ni kay siyempre Bernie bitok-bitok na. Kani siya nga girl, she was there. Katong wala pa ko saktong balon, wala. Karon na nga na famous na ko nga na maka-afford na ko. Ana bitaw bro. Dia gyud ba ni ano ba dili ni nako na digid. Kani mo pang wipe material mo gini ang babae nga para sa ko. Ana gyud ko. Kay katong nga time dili man kuminyo. Di ba nga oy. Pero nakingyo ko kani. Mo gini nga babae para sa ko abay. And even until now mong pinagpasalamat na ako thank you. Dili sa ingo nga naminaw baka siya karon sa ubos ha. Okay, pero that kani mga babae paminaw mo kay that's one qualification nga kamo gyud ang pilion sa lalaki. Kung from the very beginning or from the worst part of our journey na amo pinaka list nga wala kami ma-provide, pinaka time nga kuan diha man gud masukod nga grabe gini siya mudupa gini kana gyud ang term nako or kung mudupa ni siya sa ako mo na ni mudupa ko sa iya ana ba mudupa ko sa iya ako siyang proteksyonan ako dili bakit to kay tiguwang na ka dili pod kay ako una gani na after pagid mi kuan after pagid mi 5 years dili tungod sa tigulang yani ko nga basta ka ng long engagement ginasa ako para sa ako ba long engagement 3 years aya din minyo unya ana ba dili gito kuan kanang mao na gid siguro ni ang gikuan kay ampo man gyud ako mo nang isa sa mga akong learn bitaw kung ako ra mag-decide pandol ko dito sa unahan pero kung apilon ako si Lord kabul ko nga i-guide ko niya unsa gyud kani ba mo magid ni gawas na pud mo pagka-pastor no. Na lagi. Ingon bitaw ko. Amen. Kamu pod boys, gasto na gani kayo og sakit sa ulo ang isa ka asawa or girlfriend. Dungagan pa ninyo. Mura lang po mong mipilit og bato gidukdok sa inyong ulo. Kabalo mo sayem ko kani mo malaki sa kay murag pride ba kana bitong mura kuan kay garbo kay mga grabe kay kung chicks dire. Anak kay banon. Nakagusto gyapon sa ako. Pero bisag medyo ko pre giingnan gyapon ko nga okay na. Galing. Mo nang dali kay na ulo-ulohon ng kuan, ulug-ulugan ng mga nana sa mga 40 tahon ng mga dagko nagtiyan ng mga papa ta. Ulug-ulugan nga ikaw kuan gyud ka. Grabe kay pre. Grabe ba pre gusto kay sa pre. Si baby girl, ingana ang mga style sa mga baby girl. Mga baby girls. You guys tanan. Kasama gyud Sir, grabe you kay ka sir. Tay ka din ang kuan ang animas dako kay mga kwenta. Galing grabe kay pre. Kana chicks da pre. No problem. Maliit na bagay. Ang brain anatomically gibutang sa taas para mo command sa other parts of the body including your thoughts. English naman ni babe. Busa kung naka-think na ka na sayop jud ni ayaw na jud padayon. Ayaw na dayon na imong plano kay thinking about it pa lang na nubarog ra ba ang kubra gyud. Lifetime ang consequence ana dayon pag masayop. Sultian ta mo ikaw Nes kamo mga babae. Usay ang konsensya didto na sa kanang nagawsa na ka. Kanang nag-check out na didto ang konsensya. My God, ngano nabuhat mo gini-check. Wala na, naka-check out na. Pero dia pa lang damuming nga ng pagkita pa panulong pa wala na man yung mga konsensya. Lami na kayo na, wala na. Dito na gina ka ng pag-check out na bayad na. Grabe ang konsensya na. Ulbaan din. Barang actually ka di na ginimayo ba? Marang di na ginisa. Di na ginimayo, pero nahuman na. Human na. Dito na sa patag ni exit na ang taxi. Tinobi na. Diyan naman ang kuan. Muna na pinakalindot karon ng motel na isa ka motel lindot karon diyan dito ka mo exit na sa mga balay ra ba para wa ka ebidensya pagawas ba. Kingsfield. Nay kuan, nay giingon sa amo nga na-struck kay ko. So usa ni katok dito sa kuan ba? Sa stage ana daw minaw ko ana din siya. Babae ang nag-ingon.
Ano si Tita Marla, kung kailan ka ni Tita Marla. Si Miss Marla ba? Teacher Marla ba? Lagi. Pamilya lagi na. Teacher So Marla. siya ang nag-talk about sa mga lalaki. Yung mga lalaki. At imanar na inyong ulo. Kay na inyong ulo dan eh. Pero nga nung inyo pamanggin sundo ng ulo nga nasa ubos. Ang ulo sa ubos, muingon nga, sige, itry. Ang ulo nga nasa intas ba? Naganang ulo, naglili, naganang sa brief mo. Hindi na. Sige na. Sige na, ayan na, sige. Ano ba? Ay na, konsensya niya. Sige na. Ang ulo nga na doon, mo naman nga, bisud ka, pero... Ang utong nga nasa taas, sama kang utong nasa... Sige, konjo na. Huwag ka makonsensya, butang kini mong kuan nimo, asawa nimo, tamagkuan ka. Sige. Ang isa ka ulo ito nga, gaana sa brief. Ayaw na niya, sige na. Ayaw na si Kan. Grabe, bungkag lapinig na pag nag-ulo sa ubos. Lagi ba? So kamo mga boys, kung na-appeal mo sa mga cheating na mga ingana nga mga sala, inyong giuna ang pagtanaw og porn, inyong gitanaw ang mga kuan, laway, inyong tanaw sa laway. Okay, gina nga. Mas dako pa inyong ulo sa ubos kaysa sa inyong utok. Challenge. Pero mo lagi na, asay lagi kapil na misik ingon na ko nang say maka dali ra bay kayo pagsultian na ba, pero kung nanagid nga moment ba mo makainja po kag lisura kayo i-resist labi nagnanadiya gitugit na diya sa mo ha. Tungod kay kabalo man sa ko kay lam sa ko sa akong self ba nga murag kanang ngana pod ba na agid tay tendency nga ma-attract makuan tungod ana ang akong pinakauna nga i-advise gud sa atong tanan mga lalaki is that text pa lang daan ayaw na sugdi. Kung feel nimo nga magsige na mo good night diya kay ni sulod jud kag text o chat ayaw na i-delete na ingnon nimo nga kuan ana wala na kay time ana kay kabalo ka decision making na tanan until diba gikan sa pag-text, gikan sa pag-reply, gikan sa mga malaway nimo nga mga reply, gikan sa pag hello nimo sa morning, bag-ingon nimo I miss you kita ta kana decision na siya kada tuplok nimo na decision until such time nga moabri na kasi imong kuan sa dito sa unsa to nga lodge dayon until such time nga moabri na kasi imong zipper tanan decision na tanan iabri ba nako ni or dili or ngana ba decision na tanan na ihubo ba nako ning sapatos or dili grabe pila na naka-decision until sa isulod ni or dili grabe na kay na nga decision that means dili gina siya kalit lang nga mapandol nga sorry nakalitan raman to ana sa na ilang gingon yun na itabo man to. Tama. Na problema ay kabalaka ko na lagi ni. Ulo lang. Promise ipahid-pahid lang na to. Ay, pag ginawang gikalukan akong mga anak ng babae kung saon na, ay papatintalan ng mga diskarte. Mada. Mga kadugayan mga sila nga pagtilaw bantong ragi bawal ni daddy lami man di ay. Muna na diya dahil ko ang lami ra ba ng bawal. Lami naman ng bawal. Anyway, wala tayo igong oras. Thank you very much. I hope ma-forgive ni Joanna and kanang ma-mend nila ang ilang mga broken nga mga promises sa usag-usa kay part yun nagyapon sa marriage life nga imong ma-forgive imong kuan and then such time ikaw na po'y makasala i-forgive yapon ka niya ana the more mo magkalagkit the more kuan so kaya yan i-forgive na lang tapos again kung na-forgive na nimo andama akong balikon again andama imong self nga mobalik na bata ana na gid ha dapat ingan ang pag-accept. Dili lang i-accept nimo nga nakasala siya, i-accept po nimo nga mo na ni nana siya produkto. And wala tayo mabuhat anak na naman lang siya. Okay? Ganun lang. Paghimo na lang pud mong produkto kay para para duhan ang produkto.
Daghang salamat sa tanan. It's a Friday. Enjoy your weekend. See you on Monday. Kung namoy na-miss na mga episodes, ato mo sa Spotify. I-search ninyo yung Bitok-Bitok University Podcast. Natanan dito ang mga episodes. Kini si Consiel Bernie Bitok-Bitok. And of course, si Master Poppy. Ingat mo tanan. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw sa Radyo Lampornas 95.7 Mellow Touch. Daghang salamat dia kay Doc Ronnie Waniwan. Yang programa Matag Buntag. Tangin ninyo dia ha. Gahi ni Bay, ugma. Gahi ni Bay. Alas 9. Alas 9 sa buntag, ugma sa Radyo Lampornas. Ingat mo tanan. Bye! Every now and then I cry. Every night